Pan habol man di. Good morning. Wala guys, Mayo 11 na ron nga pagpista dari. Kanada na ang himokortina nga. Kaya parang kortina. Muna ang tila, pag kami cross na. Kanya. Ana nagikat guys. Mura. Siya guys, maraming kabalingin nga design. Ako rin nag-design niya ang kortina kay kinababuti na rin kamalig. Ito guys, ang kamalig na mo guys. Kaya mani plano laging puhian kay okasyonan naman tani na ladunan man kay gawa laging pandemic inja kaning sa ang gisampulan da nang gitaod ina na paghimo kay ipat man ni sa kabuok kada ni kay uwa po do patay guti nang basing na ay bisita din ni kay pista bagaong kuan pizza 14 ug 15 daris tutlong kam. Siya guys, harap mong tulon yun sa ninahang pag-design ng daratos uwahi. Itong last na hong tahiin. Ang among pakituloy incident na pagtahi ng kortinahan. Kasi ganahan tod mo. Diya guys, kasi matinga mo nga na screen na. Kaya kanina din sa una guys ako kami din wa kanina mapuyi din barbershop man din Una sana nga na guys kay barbershop man din kay hinay malig-barber dari kay bukid man. Muna mo na naman nang ipayan dyan. Padaso naman na may nga na guys kay hangin ni noon. Muna ahasang tauran o kortina. Nada guys, ikaduhan na. Pitig tayo sa maro pitig kabit. Okay, ikaduhan na yun na guys. Ang gusto kayo man na matahigi pa po kay 10 naman naman sa pwede tahi idea yun. Nice pa. Hindi na. Oh, tiranis mo yan. Taas ay buhok. Pauli! Nanday sila guys. Ya. Kaya pangatawa. Pauli! Ito pa nga. Kilay ka na. Ano siya kilay ka na. Hindi pangatawag tulo. Padung na may akong bukuan ko. Padung na ka mag-face. Kilay. Paupaw na yun. Padag na kilay. Sugsugan. Inang ate ya. Sugsugan ya. Sugsugan ya. Yehe. Doha na. Katawan mo. Kakain. Close me. Yung nadaliya. Diba mo? Apil ko army? Yung mga ba na ang kuan karon ni Sarah? ROTC? Oh. Ako ng ROTC si Boboy. Ano na military services? Pinainan mo boy? Ito pa kayo tulog. Katlok man, sa pagkaroon na yung ROTC, pako, ko na. Sabi ka dukan namin ng ROTC. Upaw na. Upawan gid na. Ito na boy! Pawan no. Kita ka sa gupit ni kuya. White side wall na tawag, ang upa way buhok. Ginawa nga rapid. White side wall. White side. Ay, katikang ka nang huwag ka? Ah. No. Ja guys, mo na ni hamong patanawon ginsan na pagbuhat. Kani guys, ang design ni ja 20 insara ni. Isa. Kani guys, mora diyang tengaon ja katenga dani mo niyang i-design tos ibabaw. Ja, tanaw laman ninyo guys. Ja guys, pinalagnot rin ni guys. Pinalagnot rin yung baton ni guys. Guntingin. Kung ito man nagija. Mani sa usa ka kortina. Diyan. Pantay no.
Kani guys, 9 ba? Kay 10, katong 10 inch ang ikuan. Ang 9 inch para i-design. Katong iinga ni ba? Kapitan. Hindi. Anabol man di. Kani guys. Ano na si Jaag. Ano ipakod. Diyan guys, yung panintanawon kay basig kanang alibangbang magtuwad ang noon eh. Kinahanglan ang alibangbang naka-kon sa si babaw. Kay tanan pa rin makailain pa tanaw kag alibangbang ning magtuwad. Mura dali kwaknit magtuwad. Ito guys, kinahanglan sa Zai. Yan naman kita handa nang ipilang na hatanan. Ang madali nang ipilan. Kani si Ja. Pwede niya. Pagkaitan ni kani. So, kani guys, yan na. Aris ibabaw. Ano tayo? Ano napupul na. Saan mo ning Balenciana. Yan na ba? Kaya saan mo dari wrong side to wrong side. Narong man yun. Ano siyang rugtungon. Ini kakadahan dirit saya. Dan katong gidugtong na ganina wala na gabidyohe guys kaya taasan na video. Nadugtong na na wani sa ibabaw. Dan napila na ko na darit sa kanan sa kuan. Nadugtong na guys. Ini nang kaputod. Mo ni ato yung design. Inja. Oh, bahin na ni mo og kuan isa ka upat. Guys, ugasa nakatubang ako ana. Kaya nga na. So, ari ka magupit sa ibus. Kaya hindi magtuwad ng imong alibangbang. Na, kare sa ibabaw. Ano na imong i-design guys. Na, hindi. Naputol ha. Hindi, imura na siya. Yung ano, nga na. Hindi ahin nga kahian. Kasaan na nimo. Naglaman mo nang right side ni. Right side era. Nanda karidari. Tanggil. Mana na. Munang. Ito sining tangon guys kani. So, ano na. Para ning design gaya, wani sundok-sundok. Kana imura na silang kasadahan diha. Yarn. Enggak nga. Yarn. Asa man tong kuan be? Ito akong pangtusok. Balik isa ito ko na umol. Ha? Ako na kahawa pa na man. Ikas ana ko duha. Duha ni ka human. Okay. Nani tayo dari ron. Nana ko tayo. Ano? Entar ako.
Na guys, sumana jud guys. Mangibanganan kay adlawan man ang kasugtog hangin. Say makasulti sa katong kortina ni. Marami. Dami. May design. May design.